Hi guys! New day! New vlog. New challenges na punta! So kung bago pa ka sa amuang channel, please subscribe para ma-notify ka sa amuang mga newest video. So nga may mga uyabang among topic karon or among mga subject. Sabdo lang ninyo, content ra nina mo sa mong YouTube and ayaw mo kasuko, just enjoy na lang and pasag lang. Guys, siya una ka ladies first man. So ang una kay si Charles Cantomayor. Sama na amigo no yabon. Amigo man. Man. Kay, basta. Gwapo na magkaayo siya. Tapos Basta tapos. okay, yar daw amigo ko. Raisa Gapasin. Okay, describe daw si Raisa. Si Raisa, classmate ako pa grade 4 to 6. grade 4 to 6. And kung karon ka-focus siya may siyang pag-eskwela, ka-focus siya sa study. So, amigo na lang sa Raisa. Amigo naman ako. Amigo na lang siya. MJ Camino. Ang MJ kasi yun to. Kasi yun itong MJ Camino. Saan nyo? Kaya Bondo o Amigon? Amigon. Kay, Sige mo, pakita sa camera. dili, tapos, dili magod kayo ko suod sa iyaw, di ka nang bula-bula ko siya nag-iis. Okay. Amigo na niya sa MJ. Next. Gila Kantoy. Okay, si Gila. Remember ba ito na ako itong pagkuhan ba? Pag-search. Siya ito daw ganito. Ilan ako siya? Grade 11 and 12 since nagbalin ko sa SMA. Gila. Kung sa... So, i-compare na ko sa saya. So, layo na kayo po. Dapat gusto na ako ka ng tupong nandiyan. Ng fair. Okay. So, ano ko? Kailangan gila ko na. Okay. Ay, nakaya na. Ako. Next is... Mark Vizcaino. Kailan kang Vizcaino? Di ba? Taga-NT. Yung Mark Vizcaino. Amigo, parang din ako ang mga biskay. Lagyan ako lolo. Kaya, Grabe, nagana dyan ni Jack Parente guys eh. Sama ni siya eh. Grabe po ko. Pwede man. dili ko. Dili ko na na. Amigon. So, amigon. Challenge din. Challenge. Wala pa may mauyab. Wala pa may mauyab. Mo? Ikaw. Sige, Jaren Kabilan. Dili mi panto height ni Jaren. Hi Ja, shoutout ni mo Ja. Dili mi fair, dili mi panto height ni Jaren. Hi Ja. Guys. Carl Caranzo. Ginagawa mo. Carl Caranzo. Ato Yan, siya. nakatong taas kiwanan. Shoutout ni Carl Caranzo ni Abigail Arroyo. Ayab niya to. May kuwanta ni siya ha. Lingalingaran ni namo ha. Ay, ni seryoso ay kawat. Amigo mo ako eh. Okay? Halimbawa wala siya uyab. Dili good ko. Ngano basketball player to? Charot! Ano dyan na yung mga babae guys no? Basta basketball player gani. Ngay, May gani kay. Sige ako. Enthusiast lang. Ikaw. Kapilan na daw yan eh. Kate Mayola. Ay. Sakaroon. Halimbawa, bukan lang. Halimbawa, wala ka. Then, pareha may ito guys SMA. That's... Kablo na pa. Yun lang. Ingo. Uy, kabalo na si Kate. Tapos na siya game sa kwan. Diyan na ni Kate. Ikaw na ikaw. Siguro Okay na lang. si Kate. Tapos wala tayong nagilan. Crush yung mga good luck. Siguro mauyo daw si Kate. Kabulumang ko. Kabis ka nuyab lagi gubig. Next. Grabe ka. Next. Pero
Wala, amigo na may amigo raming kit, pero Wala sa ka choice, dito. Ria J. Domingo, si Buloy. Uy, Buloy. Buloy. Lain. Ano diba si Buloy? Hindi ako lang uwi. Wala siyang uyod ako eh. Amigo lang. Ano nga si Buloy? Wala ha. Wala. Shoutout kay Buloy, team Lakotay. Ikaw, wala pa eh, nana ko isa uya mo. Ikaw naman ka. Hindi mo good ako ginaulat niya isa iyon mo eh. Sige. Pero hindi ko na maingon. Sige. Diba? Arem. Usa apelido ni Sharina. Dinis. Oh, magkabalo ko ano. Go. Dinis si Sharina. Uy, grade 11, prangkahan. Uy, galagot ko na nila sa unang kasabaan. Sila, kaupan sila ni Jelay. Si Sharina. Alam ko na si Kuan Shang. Hi, Shang. Si Kuan. Oy, Albert Canugas. So, Albert Canugas. Ay, Albert Calugas. Si Suso. Clarence Albert Guro. Ano ba Clarence Albert Canugas? Ano Albert Canugas Clarence? Kaya nga naman kay Grabe kang standard, oy. dili jud kay dili magumagwapo manggod sila. Dili ano lang ako ba ginalugay na akong sarili. Dili Grabe siya. ko, ano, Kuan. Amigo jud. Sure, man. Hindi na ako siya yabon kay. Ah, si Chian. Kina-crush mo na. Grabe, Gian. Uy, anak kayo to, tas kayo to, Kuan, promise, standard. Hindi, iba lang. Kuan kayo to. Ito lang po siya. Right, kayo to, layura kayo ko to, promise. Wala kayo, Gian. Okay, si Gian. Friend na sila ni Kila. Crush mo man sila. Bibili sila. Uy, amigo na ko na si Gian. Amigo man, may Gian, pwede may close. Amigo na dyan ako si Gian. Okay. Layura dyan kayo ko. Nato, friendly ka to si Gian. Hi, Jay. Okay. Justin Matayano. Kanara ka lang. Justin. Dili! Anong ako siya? Grabe po ko, age doesn't matter. Oh, dapat edad lang. Pero yung manta 2001. Tapos, So, basta, uy, gaturing ako siya kuya kay. Tapos, Ginagawa mo. kaya mo to. lalo mo Ah, yung gipang... si Jade Moico. Oy, Jade Moico. Crush Classmate mo na na siya ako dati. pa grade 8. Jade Moico. Ako na po, next. Ako na yan. Sharo ka na yun. Raven Kumban. Ah, dili, bibi. Kaya nga naman kay sikat na beto. Sikat, halimbawa lang. Halimbawa, wala kayo yung karon. Tapos magulang ko. Magulang. Magulang ko. 1 year lang. Iskan na, basta di. Amigo, Grabe po ko. Makakuyabon lagi. mamaglaon ba ko? Ikaw. Ikaw. So guys, wala dyan dyan bot. Ano yung nani uyabon matani or Si Laging. lagi? Yung crush mo ko dati. Ay, sa Angelic. Grabe yamin. Angelic Laging. Angelic laging. Pinato ka na sila. Pinato ka na sila. Wala na sila. Tas, right kayo na. Amigo na ako na sa Angelic para kasi dahil mag-classmate mi sunod or di ba? Amigo may Angelic. Hindi. Amigo may Angelic doy. Amigo na ako sa Angelic. Grabe, isa rin siya nag-uyam. Sige, next. Oh, Dave Solon. Ay, crush naman si Dave. Katizin ni Solon. Gwapo lang siya, dili. Kay, Gwapo siya, dili. Dili. Anong dili ako sa iyo? Basta basketball player siya. Okay. Ginagawa mo. Ah, basta. Gwapo kayo siya. Okay, wala ko yabon. Okay. so, napansin ko na ako niya guys kay tanan gwapo, wala niya ginawiyab. So, it means Uy, baby. grabe ka. Dapat sige, Grabe, si Kuan ra sa kuha. skate Sige. lang. Ako wala. Sa akong barkada na lang. Si Ginagawa mo. Sofia Micaela Navarrete. Ala, si Sofia pa dyan. Oh, baby. Good eye. Pretty. Wala kasop, gidamay kasop. Rampalora, bitaw. Uy, amigo kayo may dun Sofia. Wala ko pala ka to. Amigo kayo may Sofia. Mara nagkuhan. Kuhan ka to Sofia. Sila ni Tintin. Amigo na ako Sofia.
Next, last. Dapat nagwapo ka rin. Di, gago ganyan siya, guys. Dapat na-crush na na-crush. O, sige. Okay ka na last. Si Pinsa. Gary Derrama. Oh. Nag-chat-chat mo na. Uno mo Hindi, gila. Gila, tapos nagbalik. So, Gary Derrama. Ayan, Bon. Oh. Ano ito, Sige na, ay. Ito gaya, ay. Managlaon dito, guys. Hindi ko kaya. Ako ba naman? Hindi na kuya ko ng mga gwapo kay. Dula-dulaan lang. Dula-dulaan lang. Dula-dulaan lang. Gwapo mang kapit. Saman, ang gono. Kuya ko. Di ba, kuya ko? Isa-isa lang, guys. Uy, yabon si Kashi. So, mo to siya, guys. Manamig pili. Manamig pili kinsa mo kuya Bono, kinsa mo mga amiguhon. So, mga butan kayo may kay isa ra mo gipang kuya. Pero mas butan may, pero mas butan yung tao wala. Pero sa purpose ano. Manguta na lang, man, baby. Wala magabukas na mag-uwi. So, mo na to guys. At nag-enjoy mo sa mga kuya bato. Ayaw mo ka-offend. Kalingalingaw rin nila mo. And this is for fun. This is para sa YouTube rin. Para sa content para na kami ma-upload. Shoutout sa inyong tanan. And subscribe na mo sa mo ang YouTube channel. Dili mo subscribe, okay lang na. Basta safe mo sa inyong mga balat. So, stay home. Stay safe. God bless.